magtampo, pinadakin is usa ka babae nga magpatago lang sa ngahan nga Diding. Kini gibata duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kaya isunan ang atong sender si Diding. Kining akong problema, bahinis sa akong anak nga naiguin taon sa daotang kapalaran. Kung nga nung na problema ko ani, maumang gud ni ang mga paghitabo. Usa kahigayon, isaad mo ang pagmahal, ning alaut nga kanimo, karon nagaduaw, maoy gibalos mo sa akong mga pagmahal, gilangkat mo ang mga kalipay ning dughan. Hain naman ang saad mo, hain naman uhain na katong mga panumpa mo. Na balang ikalimtan katong nangaging panahon sa mga gugmata. Unsa pa'y dangatan niining tanan nga sa paglaom daw nawad-an man og di mo na balang lingiun king nagahilang. Nanay! Oh, Nanay! Jenny anak. Oh, how's your study? Still fine, Nanay. Still fine. Very good. How's your homework? Still the same gyapon, Nanay. Mo gyapon mo homework? Mao gyapon, Nanay. Huwag gyapon maansiri. Oh my goodness. But don't worry, Nanay. Nganong dili man ko nga-worry? Kay parehas ako mga classmates, Nanay. Mao man sad ila, parehas man mi. Kay ngano di ay mo mga classmate? Ari man na sila mangupian ako. So parehas rami nga zero. Pagkakidort. Nanay, gipangutana ako sa akong teacher. Gipangutana mi ba sa classroom pa. Kinsa kuno ang nakaila ni Jose Rizal? Unya. Wa gyud naningog nila, Nay. Ako'y nitingog. Akong gitubag ang among teacher. Wow, bright jud ay kano. Nagyan sa di mo pagtubag imong teacher nak. Pagpangutana sa among teacher kung kinsa nakaila ni Dr. Jose Rizal, gitudlo man ko. Di akong gitubag. Unsa imong tubag nak? Akong giingnan namang teacher nga, ma'am, basig to sa pika section, ma'am. Bungod sa itoy. Diin man taon ka maliwat na ako, uy. Aw asa pa nanay, hindi sa natikwat. Ay, salamat. Kung mao ka na, nak. Ay, Inday! Lolo Miyot, is that you? Yes, of course, it's me. Nagunsa ka man di, ha? Nagtubag ko sa akong assignment na mo, Luoy. Oo nga, nahumanan na. Hapit na, Lolo. Usan lalay kuwang. Unsa may kuwang? Kini na lang mo ilas. Wa man ko kay baw ani, oy. Unsa may biya ka ng imong assignment? Mga names sa capital cities sa nasud, Lolo. Unsa day capital sa Pilipinas, Lolo? Kapital sa Pilipinas, Inday. Na, murag wa na'y kapital ang Pilipinas, Inday. Dako naman nga utang sa ubang nason. Ha? Tay Miyot, ikaw rin yung makaingon nga mahagbong ng akong anak nga si Jenny sa iyang klase kat pataka ka lang yung tudlo. Mausagan, kuan kining na ang bisag wa na'y kapital ang Pilipinas, nangutang na lang gani na. Oy, tay. Ayo tawag tudlo ing akong anak anang imong kwinanggol nga tubag tay. Oy, murag yun na kahagbungan niya sa akong anak tay. Bisag bata kahibaw, absent magkukuhan na pagtudlo sa among maestro kaniadto. Nak, ang capital city sa Pilipinas, nak, maulang gihapon, Manila. Ayok tuwa ng lulo nimo kay kapitunan ang nagbalik-balik sa grade 5. Hindi kunta to, napa akong tatay nanay, no? Day, Jenny. Asa day akong tatay nanay? Ang imong tatay nalumos sa sabaw. Tay. Nalumot.
Wa ko magdahom nga makapangutan ng akong anak bayin siyang amahan. Pero walay nako siya sultihi nga gibiyaan mi siyang amahan sa bago pa nako siyang anak. Unya nang labay mga tuig midako ang akong anak. Midaga na si Jenny. Unya, Nay, oh Jenny anak. Naibaw kong dako ka na, daga ka na. Wati ka did sa imong gusto nga masuda ka anang uyap-uyap. Pero akong hangyo nimo ha. Ayaw in taon pasagdi ang imong pag-eskwela ha. Graduating ka na ra ba? ay kabala ka, Nay. May uyab mang ko uwa. Mo-graduate kid ko. Ako nang isaan nimo. Ay maayo kun mao ka na anak. Gusto na akong bawasan ng imong pagpadingkamot, Nay. Ay salamat taon kun mao ka na. Asa ka man, apo? May lakaw mi og sa akong uyablo. Manuroy rami. Basig asa mo paingon anang imong suroy-suroy, ha? Ha? Masaag mo dili na mo makatultol sa inyong pagpauli. Ha? Pataka na lang una mong uli. Lain ang bayang uli ang ninyo, lain ang bayang inyong paulian unya. Di gid na mahitabo, lo. O saman ko yung ganti ka, para huwag magbinuang nimo. Ayaw na lang, luoy. Ang ako ba, may nang maniguro, tatay, ha? Nalawas na rin mo. Naunsa na. Kay nga no, naon sa day si nanay, lo. Igo rang giitan. Ha? Unsa di okasyon? Berti sa anak sa usa nako ka barkada. Kiimbitar ko niya mao nga gidata ka para makaila mo sa akong mga barkada. Asa naman ang mga barkada nimo? Ana ra Murag diha. hilom lagi. Ay sos kadiyot ra kinatapukon. Berkol! Berkol unat ninyo! Berkol! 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 Oy, Pejiko! Pejiko! Dira ako kipalit dira. Uy, kalami ana, mugna pagkat kayo. Kini mo'y classic, original yun. San Miguel, Pilsen. Natural. Basta Berkol, dili gid bawang San Miguel Pilsen. Sarap lagi kasama. Tumatik na na. Ug mas nindot pa yun. Kung kumplito ang barkada, mas alikri. O sa may paabot na to, abli na ninyo. Oh, yes. Ah, Oh. Okay. Kini para sa drang barkada ug sa mga batang San Miguel. Cheers! Cheers, cheers, cheers. Ang sarap. Kamu diha, magbirkol na pud mo. Yes, magbirkol na ta. Birkol, birkol. Birkol! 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 Inihahandog ng San Miguel Pale. Tay, wa pa mauli si Jenny. Abot. Wa pa di ay maabot. Ay maubitaw ng utana ko nimo. Waso ko kabantay kay bisi ko. So may gibisihan nimo tay. Nabisi ko pagpangitaan ng numero sa sweltres. Nabuang na ko na nag-anggol akong gihimo pero wag yun. Misakay bisag usa. Naundang takaana tay, undang na taw eh. Madugay mabalitaan na lang yun sa radyo nga usa ka tiguang nabuang anggol-anggol sa kwan. Suertres. Ay, sakita sa nimong manulti dahil makagwanta pa kong ingnon ko nimong nabuang ko pero ibutangan man nimong tiguang murag di yung kadako murag dili na ko nabatik. Ay, ano lang tani mo tay. Dili matik. Katulaging nadakpan ka sa kwan, walking. Ikaw pa man gani ang miingon nga, pasaylo alang tao ninyo kining senior citizen. Ay, kamo na lang sabot sa tiguang. Mao man akong gisulti. Nakasaman ta. Di man ta. Dakpon yun. Di ta kabayad. So sayop biyang imong giingon nga dili nimo matik. Ay, ikaw na lang kung sabot na. Sa man ka. Mangita pa man kagubot. Saba diya tay gubot sa imong mata. Malagi kay masayop no kay magpalaban dayon ka sa imong tagatiguang. Ako, Diyos man bagay. Bona! Ay lang gid tay. Ay na lang gud diha tay. Uy, kay manawag og pulis akong ingnon nga naay tiguang nga nangagis. Wa gyud angay tay. Pagkakit. Tay, okay ka ni mo ang imo mga ginikanan ba nga ako may mo uyab nga murag amahan ra man ko nimo. Diego, way edad sa gugma.
Ang mahinagdanan nga, nagahinig kong maay ng duwa, nagpinahalay ta. Nya, mahal gyud ko nimo. First time na ako nga nakirelasyon. O ikaw pa, Jeko. Ambot sad kung nganong gaan magay akong buot nimo. Tingali tungod kay nakita na akong imong kapugutan. Salamat kung mao ka na, Jenny. Ano sa man? Andam ka makikatubang sa kong nanay? Ambot Nahadlok ko. Wa ko mahadlok ka makikatubang sa imong ginikanan. Ang akong gikahadlokan nga tingali dili sila uyon ako ba nga. Ako may imong gigugma. Ayaw ka bala ka, Jigs. Wa na ko'y amahan. Ang ako rang inahan ang angin nimong atubangon. Oh, ha? Wa na di kay amahan? Asa naman siya? Patay na? Ambot. Ingon sila si nanay o ang akong lolo nga nalumos ko na sa sabaw. Unsa sa bawa? Sabaw tingalis tinuwa. Pero sige lang day. Tungod alang sa atong gugma. Ato bangon kog imong ginikanan. Og sultihan ko sila nga andam ko mga sawa nimo. Bisag ugma dayon pakasal ta. Mao ginay gusto na kong madumugi ka nimo, Diego. O day, mga sawa ko nimo. Andam kong atubangon kung sa may angay na akong atubangon. Ug ako ipasali kon ug galing sugot si nanay nimo. Ako ni bahala nila sa inyong sa imong ginikanan, sa inyong mga panginahanglanon. Salamat kun mao kina, Diego. Sige, kanusa mo ko matubang nila ha? Ingon na lang niya ka ha. Magisulti sa ko ni nanay. Oh. Wag yakin, pero ka pa ba uli? Olo, pasensya na kaayo lo. Ganong karoon ka pa ba na uli, ha? Nasayaw ka mang yun Lo, dara lo, lol, diha na nimo 200 na imo na na. Oh, may tao na kainday. Busog ako lo. Sige lo, magilis ako lo. Okay, apo. Ako rin bahala rin na dahil mo. in Africa. Unsa man ka, Jenny? Dili ka na mo patuo sa konsulti? Nay, dako na ko. Di na ko mistil pa nga imong bibibihoy. Uy, wa taman ka bibiha, uy. Ang ako lang nga, mahatag na ko ang imong seguridad. Kay dili lalim nga babalakan minimo kung madugay kag uli. Nay, Wa gani ka magpahibaw nako kung asa ka. di ba na nang hintaman ko nimo, Nay, nga kauban ako akong hinigugma. Bitaw. Hilom ragod tay, hilom ragod. Ay ragod pag-apil-apil ang imong Ang istorya. ako, Kay tali ra na namong inahag anak. sa ito pa, wala na lang kong labot. Kung saan ba di ko din, sikyo. Kay mahimo ba tay? Adto ragod dito sa imong kwarto tay. Kay naa pa mi istoryahan sa kong anak. Nganong imo man kong palakwon, ha? Ngano, wa ko labot aning pamilya, ha? Abi kay kamo na may nagdasa kong kaon din, eh. Ako, palamuyo naman lang kung nino din, eh. Wa na lang dahil ko labot, eh. Nala, sige. Diha na lang ka. Pero ayaw pagtingog ha. Paminaw lang diha. Oh, ano ba? Unsa to, Jenny? Mo aning imong hinigugma, imong uyab. O, Nay, ako sa dadon dinhi, aron inyo siyang mahimamat. Ug makaila po ninyo. Aron sa ingon, dili mo bala ka ba kung siyang akong ikauban? Ug unsa pa apo ko, unsa pa? Ayaw lagi una pagtingog diha tay, kay wa pa kay labot. Ay, wa bitaw. No, sige, sulti. Usa tong imong giingon, gusto ko maklaro to. Mo ani ang akong uyab, Nay. Ug matod pa niya, andam siyang mga sawa nako. Basta? Say buot mong ipasabot Jenny, magminyo na ka? Nay, mahal ko ang akong uyab. Kung sa maiyang hukom, andam ko mutuman. Kinsa ba ng imong uya? Ayaw lagi usa pagtingog tay. Ay, wa bitaw. Wa man bitaw. Nako na ko, Nay, uy. Ug bisag maminyo na ko, wala magpasabot nga, di na ko manginlabot ninyo. Naara magud gihapon ko. Muhatag ko sa inyong mga panginahanglan. Ay, kabala ka. Bitaw. Na sige, musugot ko nga imong ipailan ako ng imong uyab. Dad asya din sa bay. O, pareha na ha, kaya ako nang hibisan. Sipyat gani na apo, basta binuangan lang ka apo. Hindi ko, bida. Panahon sa akong kabatanon, wa pa'y tao nakapaluhon na ko. Tinuod ka, Tay? Oo, noon na. Bisag itabangan ko nilang 5 katao. Gitabangan, ikalo. Oo, 5 kabuok ang nagtabang na ko. Pero, wa sila makapaluhon na ko. Giyon sa mga kanila pagtabang, lo. Itabangan ko nilang alsa, kaya di ba ko kabarong, ay may suulo na akong arthritis. Karaan na tay, wa na nay lami. Ito, O sige, unya kana sa amin yung panihang imong uyab.
Pre, Jigo, pundita, pre. Swertihan ni mo, pre, ay. Batanon pa kay imong uyab, ay. Kanya, nakuha na mo. Ay, sama rin ni si mo iyab nga taga-pharmacy. Happy yan. Tarong, gado sa mga tarong ekstorya. Ay, anong liko, maganako. Katong budhi. Mana to buti naman to? Ay, mga batanon ba? Pero gusto una mi pre nga magpakasal una aming duha kay dako kog respeto sa iyang pagkababae. Tungod kay nakita na kung ang mahal og buotan kayo siya. Wow! Bubida, pre. Swerte ko kay kapre. Maswerte ka atong taga-pharmacy kay mo titigtapar nimo. Bagay ba na to, pre? Bagay to, pre. Mga Ako, ibog Dili- ako ni mo, pre. Pero ako, Pre. binuangan mo ko, Pre, pre. di na ako langayon. Ini Ha? katubang na mo sa iyong inahan. Ako silang hangyon nga pakaslan kong ilang anak. Karon sa ingon, ako na makapanag-iya niya, di ba? Kana, pre! Oh, Swerte ka, di ka pares na ako. Mga budi kayo. Ayaw na yun nagbuhi, pre. Kay pinasayang kay, pre. Gwapa na, batanon pa. Buutan pa yun. Pagkaswerte. O asa namang imong hinigugma, Jenny? Karon magkato nimo sa ipelaila namo. Nasiyas gawas, nay. Kadiyot lang ha, ako pasudlon ha. Dong! Dong, dali na suot nga rin. Ipaila-ila ta ka sa kong nanay. Oh, Nay? Lo, nga numoy. Ako hinigugma, si Diego. Dong, ang akong nanay, si Nanay Daiding. Unya ka ni siya akong lulumiyot. oh, Ikaw ang hinigugma sa akong anak? Pagkabungot na ito, ikaw maluulap sa akong apo. imong anak si Jenny. Atong anak. Murag last act na nila. Agoy. Asa na ito akong pinuti, ha? Bayo kami pakita ng salbahis. Tay pa, nagkwit. Nga naman, ay, saan yung problema, ani Nay, ha? Kanang lalaki nga imong hinigugma, Jenny, mao ka ng imong amahan. Dili mahimo, ha? Murag last act na yun, eh. Hinanglang masira na ang tilong na ngayon. Paghuwat mo, kay kuhaon ko ito akong pinuti. Sakto-sakto ko ng imong kalawatan akong pinuti. Ay, tabas-tabas o tingali tayo, dili to sakto-sakto. May sabunsa, ay may magkita ng salbahis ang may bagon. Nay, tinuod, Nay. Tinuod man, Inay. Oo, tinuod ang tanan nimong nabati, Jenny. Siya ang imong amahan, nga way po angod nga bibiya nato. Dili. Atong anak si Jenny. Oo! Siya nga atong anak nga imong gibiyaan. Oh, no! Yes! Saan ba nung nani, ha? Unsay kasulti mo ani Apo? Unsay kasulti mo ani Apo? Nabungol ko! Ayaw mo pag sinagita, kaya nabungol ko! Buwagi kinitawa na, Jenny, ha? Kay imo siyang amahan. Di mo angay sa usa-usa. Usa ka na kung baliw ang inyong paghahimuon. Buwagi siya! Dili, Nay! Lagi hak na ako na sa'yo mabungol ani. Magkakedo. Mao ni akong problema ron. Kay murag dili makadawat ang akong anak nga iyang amahan ang iyang hinikukma. Ug dili gud siya motuo. Sa may akong buhaton. Kay bisan ang iyang amahan dili sa makadawat kay mahal kuno niya ang akong anak. Kada kong baliw ini. Unsa may akong buhaton nga maputol kining ilang relasyon. Palihog ang bagi ko ninyo. Unsa man kung kamo ang kasultihon, daiding. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na to karong adlaw, Goliath. Atong sender, Ate Pres, eh, Daiding. Daiding ba to? Daiding. Oh, oo. Daiding. Problema aning Daiding, Ate Pres, kay yung anak tao ni Dako na, nakauyab, amahan man sa taon di ay niyang yang uyab. Saon na ni Ate Pres. Gabuwag man sila sa Daiding, gibiyaan sa Daiding. Karon ang iyang anak nga dadagan na, nakauyab sa iyang kaugalingong amahan. Murag punto medikal o sa di, bam, punto legal? Legal. Oo niya. Asa man din na ito patambagan ni Attorney Rufil Banyok, ni Attorney Buenal Gono, or ni Attorney Alan Piloton, o ni Attorney Batan. Batan. Oo. Kinsa man? Kay kining ay nani kanang naang wa man gud bitaw nga sa mo ang lugar gulyat importante nga magkaila bitaw ang managparyente apan kani man gud ang iyang amahan ni biya man gud siyang asawa baka sila og dili asawa oy kay gipaangkan naman giitan naman to sa apungan. Mao. Giitan naman to sa apungan. Pero abi nimo, ang inahan gud unta mo'y musulti nga mo ni imong amahan. Oh, bitaw.
Wala pa magpakita, karon pa man napakita. Bala na wa magpakita. Nga imo sultihan sa apelyido. Mo man importante nga makailang ang imong anak sa mga parente nila sa mga apelyido. Aron ug na sila ikatagbo nga apelyido nga giingon sa iyang inahan, makalikay siya, makapangutana siya unsa di ay anak na. Parago na tong papa ni daddy ni Dina Bonive. Yang uyab kato si Alfie Anido tong namatay na. Misita dito sa ila. Pag-abot dito, strictum to yung papa. Pag-abot dito, ni ngutana kasi mong ginikanan mo na. Kasi nga sa mama, sa ito gitugan. Kaila mo yung si apelido. Nalimot ko sa apelido ng Alfie Anido. Nang napag-anak kay iya mo na yung uyab ka ni ato nga gimbasted siya. Wa siya padayon na kay katong amahan ni Alfie mo Dawat. o minyoan. Lagot kay siya lan. Iyang inas din na nga papulian ang kawan ha. Ay na nagpabalik ka diri. Di ba? Ina na ba kay dili kay baw ng apelyido ana ba pero kato may Kaya gani ipailala bitaw. Hina pala gyud. Ug dili pala ila pahibawon niya. Muni mga parinti nato muning apelyido. Kani ang imong ama baligtan amahan. Muni amahan nimo. Pero wa na ko kay baw. Nanong nagsultihan sa tinuod. Ipakita ang picture, no? Ipakita ang picture. Sultihan sa tinuod dili man maayong ilimod gyud nimo gud. Tinood na. May gyud ang isultihan sa tinuod unsa nahitabo. Ngano man di ay no, di ba? Magkaon bitaw? Tigili Tigili di ay. Ha? Tigili. Ngano man? Katong budi. Wa man labot niyang budi. Kung ito labot yung mga? Katong ipik-pik yung labot. Kato. Kanya? Kita yung buta. Mabito ng dili nga, ayahan na daging pati ka nagdila, ato na niya. Mga na ay kinahan na ipailag yun. Eh, lisod Ilag kayo. yun. Lisod yun kayo. Pero may ba? Ngano man musulti ka sa tinuod gud? Unsa may diferensya ana? Ako nga pa rin ako, Ate Pres. Mhm. Nga, pag drama tag Negros. Huwag kong kibaw nga na adik na Na kay anak dito? Ako yung suon. Oh. Si Bilin. Yo bari ka kibaw ato. Huwag mong kibaw eh. Nalibaw ka nga sure ko kay mo igsuon. Ni Abdo sa mua. Hindi pa tanaw ba pa siya. Uy, lagi ka day. Ah, di ay. Mo Anak sa gawas lang? Kato kun. Oh, anak sa gawas. Pero nahibaw na ka sa apelyido. Huwag kong kibaw. Huwag na yung suling papa nga namin suon sa gawas. Pero diya na ka nahibaw kato ni ato sa inyo. Oh. Pagkita niyo ni Gross, kay ba na kang imong igsuon? Oh, ako na yung kibaw na ko nga suon. Ay katong nagdagpagkaon lang? Kato dito ba? Nagdag ko ka ng chicharon? Oh, ako atong pagumangkon, lain to. Katong yung anak ni Papa, anak man to sa kumagawang, yung trita, to namin nyo dito, hindi ninita. Ni Embana Dumbili. Sa daan kasabutan sa Genesis, o gisubli ka nila sa New Testament, Genesis 2, versikulo 24, tungod nini ang lalaki mo biya siyang amahan o ginahan, o mutipon siyang asawa, ug mausana sila. Karon, Karon. unsa may nahitabuan ni karon? Paano Nga ka? nauyab niyang amahan. Unsa man Ba't kayo? Kay, Oh. di na ba nahitabo anak Goliath? Wala. Dili ba? Nga, murag, di into na ko nabasahan. Nga, di, sa, kuan man dali to sa TV? Nagkauyab yun sila. Ninunta, di na ginahitabo nila. Tungod kayo, wa magkaila. Di na Pero nagkaibaw. natin nagkaila, ati, pero nga nagkaunay yun sila. Oh, naasad. Silingan na mo ay. Doon nasadlan. Kaya Nga, karon wa na, naunay sila, ati, dato kay sila, naunay, hanto nga, ut-ut yun sila, ati. Mo ba? Pero, amahag anak sila. Dili, Isa man. suon. Suon. Doon na gay amahag anak Goliath. Suon sila. Na ay, nana. O pero ang uban mo to kay Biya Goliath. Sa sad, no? Di ba ka sila hilain no? Umbot lang eh. Pero sa- Nalibaw man sila. Pero sa unang panahon ba yan, no, ang magminyok ang mga parente sa Old Testament na ingon ana. Na, bitaw. Oh, pero kay ang matao sa una nahit pa mo siguro mao tingali. Nahit pag nagtao pero kanang naa pa may karon sa laing Laing mga lugar. sa laing lugar Mga nga para dili iagaw. o dili magkuha ng ilang bahandi sa lain. Kana, doon na inana. Bisa, napag siguro gyapon ron sa China. Umuram, naalagi. Unay lang, igagaw. Para ang ilang katigayon na Dili ba ito lain? Ang katong kuan, katong amal sa Manila Goliath, ang ilang inahan man ang ginikanan magsuon. Ang mama sa laki igsuon sa papa siyang asawa. Oh, akong amo nga laki, nauna iyang mama, akong amo nga babae, magsuon yung ginikanan nila. Nagaunay sila. Nagminyo man gyud sila, mga kuan sila, mga Chinese. Oo. Oo, sila og first degree.
Unsa nakalimot ko sa buhay pa sa Doktora Rosa Rosa unsa to dili pwede ang first degree, ang second degree o third degree. Lain jud uy, bisan pag first Bisan pag- second, dili gyud maayo. Yabot lang no sa uban. Oo. Ani na lang kaniyang Isulti problema. pre do, kinsa yun na pre do, dili pre do. Uba? Ay, Ay, kinsa na oy. Kailan nimo? Ay pagdagan. Gulyat. Ay. Punto legal. Aron. Kini karong nahitabo nga ingnon ta nabuke nga nangita si kasi punta na wako ka. Pero kada pagumangkon ana ati pre sa. Ay asawa. Namatay. Pagkabatay siyang asawa, ang pagubangkon ra sa siyang asawa iyang giminyoan, okay ra na ano. Okay ra oy. Ha? Okay ra. Umsa lilabot. Wali ko sila. Umilabot. O nya karon sila gyud gitipon. Ba okay ra oy. Ang kaning nahitabo niya Gulyat na nakalimot ko kung sa to'y pangutana diya sa ubos, sa to'y pangutana. Na ato diya ang script sa to'y pangutana. Ang basta nga ako ikonsulta ni Gulyat nga mas maayo nga natribukar sayo pa. Sayo pa. Ang problema kay dili makadawat ang amahan, di sa makadawat ang anak. Nga naman di sila makadawat pasabot nila nga magdayon sila. Magtipon, Bitaw. magminyo, buang. Dili makadawat kay mahal ko no niya ang akong anak kadag kong baliw ani unsa man akong Dili oy buhaton sila dili oy kala gyud siya ay paminawon. Dili gyud siya mutuo. Problema kay murag dili makadawat ang akong anak sa iyang amahan nga iyang hinigugma ug dili gyud siya mutuo. Dili ko no mutuo. So mapagprobar to ani dili mutuo ang anak. Kaning anak ka pa wa say ko ano, dili ka dista. Magkinahanglan tingali katong DNA para mutuo siya. Mag-DNA pa. Kana na lang uy, di siya mutuo sa inahan, di ang apuhan. Nga nisulti nga mo nay amahan niya. Hasta kuno sang amahan dili makadawat kay mahal kuno ng iyang anak. Dakong baliw. Oh, kanang naang mas maayni na tribukar apan pananglitan. Kaniya aman say apuhan nga makatestigo gyud nga Mao siya na. mo'y amahan. No, apuhan. makatestigo man gyud. Kanang naang ayo pagganga gyud dayding. Pagganga gyud kung mahimo pag patabang, kung naapay lang mga paryente, mo barong igagaw, igsuon ba sa imong papa, igsuon ba sa lulo, pagpatabang, patambagi yun ni si Ginny, nga dili yun eksakto ang iyang naabot na hukom. Kung magmagahi ang iyang anak, ang iyang katong amahan mo iya sulyan palayo. Palayo ako Di ba siya kanya, nahigugma sa kulot siya. may sanduklon ani. Unya, nahigugma siya niya, kanang, gibiyaan ka rin mong inahan, unsa ka rin mong anak. Mao yun. Wala di maayo eh. Karon dayon, dayding, unsa marong orasa, alas 3, ani ante pag-record na Ano to. naman? Alas 3 korteo to, bam. Ha? Alas 3 korteo to. At kung ato ni mo? Dili, kay basta sa alas 3 pagulyat, mama na i-pray sa kanang itawag og rosaryo sa kalooy, kada bang chaplets sa kuan. Divine mercy. Oh, divine mercy. Pag ampo diha inday, wa may kumo sa pagampo nga mahayagan sila. Kana, Kaya ang mahayagan panungay ang ilang karon, banda. nagsuroy-suroy man gud dinis ato. Aron pag kana bitaw mahitabo ate Pres no. Hinumdu ko akong tiya sa una buhi pa to. Dugay naman ni taliwan akong tiya gani gibalhin naman ang ditso sa Bunsamber. Kalibito na yung mga hitabo ingon ani. Unsay pong sa akong tiya Gulyat. Nahitabo kini kay nagpadayon pa man karon ang gubat sa langit. Mo na akong tiya, nagpadayon kuno ang gubat sa langit. Ambot pa sabot mga ang Ano pano. siya, bam? Ha? Ang panuway ba mo insister gyud. Isakto tingko sa akong tiya oy mo insister gyud ang panuway kay mao man kuno na karon. Ampo inday, no? Why kumo sa pag-ampo tungod kay ang gahom sa Dios mas mulabaw pa man sa gahom sa yung mga naa sa kangit-ngit. Tawag ni Mama Mary, St. Joseph, ni Senyor Santo Niño. Malamdagan sila, ha? Kay pananggit, ang dili ko mapatuo ka ng lalaki, nga nagihugog Ikay ato, ma'am, ikay anak. ato. Pareha sabay. Mag-andam ko kay Dibol, sabay. Salamat naman na dito naman nun. Kuna ko ang pasultihan.